Hello ka farmers. Salamat ining tibok adlaw ka farmers. Salamat sa inyong padayong suporta. Salamat labaw sa tanan sa Ginoo, no? Natapos ning adlaw mga ka farmers nga ang tanan natong trabahoon sa panimalay atong nahuman ug mga adlaw lain na pong kumbate ka farmers. So daghan kayong salamat ka farmers. Nahimo mong kuyog nako karong adlaw. Na-inspire ko nga mohimo og mga content tungod kaninyo ka farmers. Salamat kay ka farmers. Ako mga panghinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo, maghatag ninyo kusog kanunay, ipalayo mo sa mga balatian ka farmers. Nag-ampo ko sa Ginoo kamo mahimong magmabungahon ining tuig 2025.